Senior. Nahumanagyod ang sinulog sa Minglanilla 2023. Apan, nasayod ba kamo sa historya sa sinulog sa atong lungsod? Atong sayran ang mga nagkalaglaing sugilanon sa karaang panahon dinhilang sa Historya sa Minglanilla. Nagsugod ang Fiesta Senior sa Minglanilla sukad 1990 ang pagtukod sa Cofradia del Santo Niño Minglanilla Chapter. Sukad ato, kalima na nakabisita sa Minglanilla ang imahen gikan sa Basilica Minore del Santo Niño nganhi sa Minglanilla, nga nagbuhat sa tinuig nga sayaw ug prosesyon isip tulumanon halad sa balaang bata. Ang 2023 ika-32 na katuig sa kapistahan ug ang unang higayon nga bisita ang imahe sa Patrones of Cebu, ang Our Lady of Guadalupe. Sa pagtambayayong sa simbahan ug municipal government nga gipanguluhan ni Mayor Rajiv nga aktibong gisuporta sa mga kalihukan ug mao ang hermano ug hermana kuyog sa iyang asawa nga si Leslen. Napahigayon usab ang fluvial procession, traslasyon, street dancing o grand showdown human sa mingaw nga duha ka tuig tungod sa COVID pandemic. Viva Pit Senior! Kini si Charles Paran alang sa Historya sa Minglanilla.